Kining kalipay kuan kay ni siya kanang misteryoso. Usa sa dis mga misteryoso nga butang dinhis kalibutan ang kalipay. Kinsa man ninyo dinhi ang wa or dili gusto nga malipay, taas ang kamot. Kana bang di gyud kaganahan anang kalipay? Wa pulos gyud ta gustong malipay. Muna moingon ko misteryoso kay titang tanan gusto tang malipay. Pero daghan kay nato nga wa gyud kalipay. Nabang ilang giingon KSP. No, kanang dali kayong masubo. Kuwang sa kalipay. Kamoron malipayon morong buntaga. Malipayon mo? Malipayon. Ambot lang ka. Di lang dyan ko siguro kay kanang tao bitaw nga pangutanon dili mo tubag. Pasabot anak wag ginay kalipay. Kay kanang tao nga imong pangutanon nga malipayon, mo tubag gina. Kanang mga bata, mao gina sila tinuod nga malipayon. Kabantay mo sa mga bata. Tanawa mga bata. Pagka malipayon, nya imo na silang pangutanon, ditso ginagtubag. Igingon nimo, musta man imong mama, guwapa, ingon siya, bate. Ano na sila. Wa ka kusias imong mama, gikusi. Mo na gina sila. Nya ana unis mama. Mo na sa nang bata. Hangtod maanad na sila nga di na sila mutugan kay ngano man gihadlok mas mama, giwagtang ang kalipay. No. Pero ang bata, originally yun, sa sinugdanan, malipayon ginang bata. Bata ba? Perti ginagkalipay. Kinsa may gatudlo nila og stress. Kanang wa nay kalipay, ang mga ginikanan na wa nay kalipay, ipatakod nila sa ilang mga anak. Muna kamong mga ginikanan, kamo maoy impiernohonon, nganong ang inyong mga anak din ana malipayon. Sigihan man ninyo hadlok. Mga bata, magdagandagan, malipayon kay tanan, hala ambak diha, syagit-syagit, ako si ondayon. Maura ba ito ilang kalipay? Wa nagikusi ang bata, mahadlok na mudagan, di magpundo na las daplin. Nya kay di man na kinaiyas bata nga magpundo, mao nang bata, magsubo ang naong. Magsigisag tanaw siyang mama, iyang papa, magsigisag ingon nga, nus ama ni mamatay, oy, aron makadagan ako. Si San Juan nga magbubunyag, siya ang nag-una sa kalipay. Iyang giandam ang dalan padong sa kalipay. Kini di ang kalipay mga igsuon, andamonon pod ni. Ang kalipay di ay usa di ay ni siya ka desisyon. Ang kalipay ba? Usa ni siya ka desisyon. Ang mag-una gyud aron ta malipay mao ang atong desisyon nga malipay ta. Nya unsa may atong himuon nga desisyon aron malipay ta? Mao ang pagkuha ni anang tanang babag sa kalipay. Ug ang nag-unang babag sa kalipay, unsa man? Unsay unang babag sa kalipay? Wa mo kibaw? Kana bang hindrance to true and lasting happiness? Unsa man? Ang pinakadako gyud kana yung SALA. Unsa man na? Ang sala. Kanang sala mao gid nay dako kayong babag sa kalipay, mao bitang ginganlan ng sala og kangit-ngit. Kay kasagaran gid nato di kita malipay ngit-ngit. Gawas lang atong mga dunay mga sala. Di ba? Kanang maglipay-lipay des ngit-ngit, mga makasasala na. Mawutang moingon ta, mga taos kangit-ngit. Kanang mga manag-uyab, nga sadan, sakay sa motor, wa para bagoy suga. Nya musuot atong ngit-ngit. No, igawas ana, palpag na kay nag-o. Luspad na kay na. Nga naman, kung sabi gibuhat lang tos ngit-ngit. Sala. Ay, nalipay man sad mi ato. Pero di man na true and lasting happiness. Kana bang tinuod og malongtaron na kalipay. Gitawag na nato og lipay-lipay.
Sa to pa di tinuod. Diin mo, naglipay-lipay mi dito, inom mi. Nya tinuod na nga kalipay ang inom. Dili kay sala mo na. Labi na yung mga hubog na, mao na usahay iniguli ni mo maoy bungkag ang tanang bungkagunos balay. Gamayng sultis kaubas balay singhag dayon kay wa naman. Naglipay-lipay mi, suyop mi dito. Nya, kalipay din ang suyop di ay. Tinuod na nga kalipay. Dili oy. Naglipay-lipay ko dito lang sa ako sa bar, hikap-hikap anang mga prostitute, kanang GRO, makalipay din na. Di oy, lipay-lipay na. Kung ang imo pang asawa imong gisigyag hikap, kadto'y tinuod nga kalipay. Mga anak sad, lipay-lipay lang ta, la Facebook, la cellphone, la sige gyud, duwa, computer games, kay kanang gading lipay-lipay ta, enjoy ta, duwa ta. Nya tinuod ay ng kalipay. Oy, nagsigig yaw-yaw ditong imong inahan intaong gasig pasiplat nimo nga gasigi na lang kadagyang pungad sa computer, wa na gani ka kahuga sa imong gikan-an, wa na kakapilo sa imong gihigdaan, wa na gani ka kapanglaba hasta sa imong underwear. No? Ang pare isad la lipay kulikta, lipay kay kulikta, tindag kuas kulikta. Nya tinuod ng kalipay. Oy, na nagyaw-yaw ang sakristan o ang mga staffs parokya sa sus, kimanti nila naging ming father. Ana. Siya dito sige lipay-lipay, ana. Magtanaw in taon magladok-ladok slaw yan tuan na sang kulikta gidaan na sa espada pagi may bahini. Magsige na sila yaw-yaw maglinibak kay pa na sa grabihan no di kay sa kahuna-huna nato ana. Mao na ako karon naputos na ko sa libak. Agwantahon lang sa dinako. Mao na unsa may unang requirements sa kalipay, paghimog desisyon nga imong wagtangon ang babag sa imong kalipay ug kalipay sa mga tao. Unsa man? Sala. Naamuroy sala. Hala hunungan na, di ba daghan kayong malipay. Kanang bana nga nangabit. Bana ba nangabit? Sala man na. Hunungan ang imong pagpangabit uli sa inyo. Nya didto na ka magsige gyud og labing-labing sa imong asawa, din adyo ka mo entertain sa imong kabit, malipay patong imong asawa, malipay pa imong mga anak, hasta ikaw wa na kay guilt, malipayon sa ka katus ang imong kabit, malipay pud to siya ngano man wa na say magsigig libak niya ang iya sang maginikanan nga mga igsuon nga gihilasan kaayos iyang pagpangabit, mga lipay sad, no? Usalan nimo kapag biya sa sala, porting daghanang nangalipay. Kanang imong suyop imong suyop, undanga na Okay, undanga. Di ba pila ka buk malipay? Ang di gyud malipay ang drug lord mo nang pusilon ka, patyon ka. Pero usa ra man sad siya. Gipatay lang ka, pero daghan na kay nalipay kay miundang ka sa imong bisyo. No? Di man sad mo ganahan. Lagi. Kanang muundang kanang imong sigig pamalikas. Kanang imong sigig pamalikas ba undang nga rago na. Basta daghanang malipay gyud. Kanang imong anak malipay, ang imong kuyog sa balay malipay, hasta sad ikaw malipay kay mugaan man imong nauna din Ana. Muna sa atong kining unang pagbasa, gibutan gid dinhi nga sa tig-ingon ni propeta Isaías, pagsangyaw sa maayong balita. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga masulubon, pagpagawas sa mga binilanggo o binihag. Ang sintro des Ginoo para gid ta malipay, lipaya kadtong way kalipay. Pananglitan, ang kawatan nangawat dito sa inyong balay, malipayon ba na siya sa iyang pagpangawat? Sa inyong paminaw, ang kawatan, malipayon? Hindi, gikuyawan in tao na. Nya, gikulbaan pag yun na, basig masakpan. Nya, wa pag yun na kasiguro, kung baka kawat ba? So, nang kamulungkab kag balay, wa pa ka kasiguro doon na kay makuha dito. Yang masakpan, baka purti pa ni mong bunuga, purti anang kuanas kawatan. Nya karon, og dadaan ni mong kalipay ang kawatan. Ang sama imong himuon. Ablihi daan imong pultahan o mga bintana.
aron maayo ang iyang pag-agi niya. Andama na daan ang iyang mga kawatonon sa kani, pwede nini mo dadon, kani pwede, nya karing pikas ibilin lang ni sunod na lang sad ni. Igtanaw sa kawatan ana siya guide unsa iyang dadon. Di ba? Ya butangan pag mo, welcome kawatan. I love you. Ana, don't worry, feel free, feel at home. O di ba? Ang kawatan ko, hala kanindot gud aning balaya. Pag sugod niya hikap, pus-pusi dayon. Ni relax man. Ayaw yun. Nya, kamutanan dito, naglingkod mo, pag sud sa kawatan, ka, welcome, ana din ka. Di ba? Pagka, makaingon yun ang kawatan, lahi man sa ding ilang treatment, pagkalipaya yun nako. Mulakaw to siyang magtaghoy-taghoy. Oh. Nya, inyo nang buhaton. Oh, muna tan-awan naghain na diha ang dili malipayon. Nya unsa may laing babag sa kalipay? Ang atong self. Kining atong self. Kana bang ang imong hunahunaon, ang imo nang kaugalingon, kana babag ginas kalipay. Pangita mog selfish nga tao nga malipayon. Kana bang tao nga gusto nga siya mo'y tagdon, siya gi sikat, siya gi tahuron, pangita mong tao ingon ana nga malipayon. Munay numero 1 kusmod kay ignaw. Kana bitang mugawas akong pagka-selfish, din adjud ko malipayon. Kana bitang mga saba na ko nila ring Brad Boy, kaning pero akong yung tuyuon nga, di jud ko mga saba, dahigon gini nako mga buangon. Dahigon gini nako. Kaning wa nako mauyon ni ako gining daygon, kaning tanan nga wa nako mauyon ni ako gining daygon. Lingaw kay ka. Kanang conscious effort. Deny your standard. This thing kanang imong bana pala hubog kayo, nya maglagot jud kayo ka inigduol niya nimo nga hubog kay tanan. Kwa aragon na nga standard, ingna akong bana pala hubog, ako ning lipayon ang hubog. Oh, di ba? Yang sa may hitabo nimo, mahimo sa kang palahubog. Matakdan man kaniya kay ganahan na magikasiyang baho. Di mo to ako kasuway ha, pero kay mahubog ko di man sa ko mo dugog ko. Wow, naday ko dito yung gibutan dahil taas wa man. I like susiha. Sing ka sakop niya noon mo. Kana selfishness manguban bitaw nga niingon diri ang atong ikaduhang pagbasa si San Pablo. Kinahanglan yung mapasalamaton ka bisag unsay mudangat kanimo. Kanang pagpasalamat bisan unsay mudangat, pasabot ana wa na kay standard. Wa na kay standard ba? Ang unsa lay mo abot pasalamat. Og pangutan-on nato ang mahal nga Birhen Maria, sa dihang gilansang ang iyang anak sa krus, ningon gitingin to siya, salamat nga nalansang yun. Nya magpasalamat po na. Ningon man San Pablo, pagampo sa tanang panahon ug pagpasalamat kamo bisan unsay mudangat kadinyo. Nya ang mahal nga Birhen, katong gilansang iyang anak sa krus, nagpasalamat ka to. Ha? Pangutan ang Birhen, wa man ko kay bawo, wa man sa takadungog, wa man sa gisuwat. Pero tungod kay wa siya magtingog, wa sad siya masuko, wa sad siya makuyapi, ang kasing-kasing sa mahal nga Birhen nagpasalamat. Kining atong salmo, responsoryo, awit man ni sa mahal nga Birhen Maria. Iya maning gitawag natong Magnificat. Unsa may atong tubag sa salmo? Oh, singer, unsa tay atong tubag? Wa sad kay ba? Og di ka tubag, impierno gyud, klaro kayo. Akong kalag nalipay diha sa akong Ginoo, akong Dios. Wa na nagkasaylo-saylo na. Pero sagdi lang, mao man to ang konteksto, no? Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. Hain ang iyang kalipay dili sa iyang self, naa sa iyang Dios. Sa dihang gilansang ang iyang anak, unya ang iyang anak wa gyud masuko, diha niya nakita nga ang Dios naa sa iyang anak, kay ang Dios maluluyon man. Sa dihang nisulti ang iyang anak nga amahan ko pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat, na pamatud-an ni Maria nga kining gilansang sa cross mao kini ang akong Dios. Salamat
O kining iya karong pag-antos mauna ni ang kaluwasan sa mga binihag ni Satanas, sa mga biktima sa yawa. Apil na ang mga pari nga maoy nag-author sa pagpatay ni Hesus, ang mga high priests, ang mga scribes, mga Pharisees. Di ba? Di porting pasalamat ni Maria, nabuntog sa Dios ang sala, pinaagi sa iyang divine mercy and forgiveness. Kamo, makapasalamat mo kung ang inyong anak gikulatag maayos inyong silingan, nya wa gyud mo sukol, porting gubaas naong, magpasalamat mo. Di ka magpasalamat ng imong anak nagpractice sa Diyos nun na kinaiya. Di mo pasalamat na. Di mo magpasalamat kung libakon mo maayos inyong silingan. Di mo magpasalamat. Uy, pagpasalamat kay maunang panahon na imong ikapakita ang imong Diyos nun na kinaiya. Kana bang niingon si Kristo sana? Iampo ang mga naglibak nimo nga mamatay untag sayo. Iampo ba nga bindisyonan sila sa Ginoo? Kada bang maingon ka, Lord, gilibak ko, gisakitan ko, pero kaluy iintawon sila. Kaluy sila. Hatagi sila maayong panglawas. Nya, kung gusto gani ka, Lord, nga mo silot nila, tagaan nimo silag COVID, diri na lang na ihatag nako. Ngana? Muna ang gibuhat ni Jesus, ingo si Jesus, imbis na sila'y ilansang sa cross, ako nalay ilansang, kay nalipay kay ko nila, ug nahigugma ko nila. So, unsay unang kwaon, aron ta malipay, ang sala. Ikaduha, Selfish. deny yourself, kanang imong standard. Unsa may ikatulo, hatagi Ginoo ang imong isig katao. Hatagi og Ginoo. Unsa man ang Ginoo atong ihatag ngadto sa atong isig katao, kanang i-share nimo ang tanang nindot nga naa nimo. Lagi, ayaw i-share ng imong kusmod, kanang smile mao mo nay Dios nun. Ihatag ang Ginoo ngadto pinaagi sa imong smile. Giadto aturog kabit sa imong bana, smile ito dito. Inaday, happy, Merry Christmas. Ana, di ba makalitan to siya? Yang imong bana, tuam day sa sulod. Oh, musuod to dito. Nayabag na to imong asawa. Isa nga naman siya, uy, usik apa ka to? Basig nag-nervous breakdown to. Isa nga naman siya, gihapit man ko diri, niya gismailan man ko. Niingon man nga, Merry Christmas. Masa man na siya, nayabag na. Ana. Yang ba na mangutkot sa tuso, bitaw no? Ay, guli niya dito. Mingon sa din ka, Merry Christmas. Ana, isa, wa na ginayabag na gid akong asawa. Nga magyaw-yaw man taninig uli na ko. Gikan ko dito. Karong gaingon namang Merry Christmas. Nya mangutana di mong ba naunsa ka day, nalisuan na kasi imong maing pangisip. Isa di, oy, natarong na hinuon. Isa nga naman, isa, kakita naman ko Ginoo. Nya akong i-share nimo ang Ginoo. Ana, isa niya, ako day, yung sa akong i-share siya, yawa. Gasigi kag paambit nako og yawa, nya ako kag suklian og Ginoo. Iglakaw na sa imong bana, mingon paita sa dani, yawa man day ni. Ako na lang sa ning himuong Ginoo oy. Moadto din sa siyang kabit. Nya mingon day siya didto, sugod karon hunongo na ni nato. Last na lang ni. Last na lang. Napag-isip pang last, pero iyan ang hunongon. At least nitakot namang imong Ginoo ngadto niya. O di last na lang to. Yeah, okay na ninyo. Sige, ipaambit ang Ginoo ron dito sa inyong mga anak, mga silingan. Ako sang paningkamutan na mapaambit na kong Ginoo. Yaning akong mga kauban diri sa Kristiya nga dali kay na kong yaw-yawan. Sige, testingan na to ha. Sige, manindog na ta.